Hi guys, paingon ta, mamista. Kay gichatan ko ni Tinay nga magpamista daw mi sa Luyong Baybayon sa Talisayan, Misamis Oriental nya. Naka-ready na ko. Yarang atong outfit for today. Ibilin ra ni akong motor, din na ni ako siya dalhon kay kahibaw na mo nga pagpesta daghan kaayo mga sakyanan. Baklay-baklay lang sa ta kay wala pa may tri-cab. Nya nagwatwat na si Tinay dito, kaganina ra siya nag-ingon nga asa na kuno ko, nya kay nagkaligo pa man ko maunang ito. Ulat-ulat lang Tinay kay moabot ra ko. Abas, Talisayan. Ah, pagino. Talisayan. Dario. Sa bagante. Sa bagante. Ano yung Diyan ako sa area diri sa Luyong Baybayon. Ang nag-invite na ako si Tinay. Nya nagchat na siya nga unahan daw dadtong naay punduhanan sa isda. Nya karon atong mahibaw-an ni karon tuara nag-atang gid si Tinay. Ala grabe kay kakuan jud ni si Tinay jud oy. Pagkaunan jud di jud ta magmahay og si Tinay atong kauban maunang kung gusto mo mag-uban amo ni Tinay mamista hala sige. Ubanta ninyo to ara siya dito nagulat. Diretso na dayon ta guys kay para makakaon na dayon ta. Charot. Ana jud na di ba? Makakaon man jud ta kay mamista man ta. Laso ko si Tinay kay dugay kuno ko. Hala sorry jud kaayo Tinay. Dayon sa among balay. Yes, mo ni yang secret house. Alam mo ko Tinay. Ano ba tulog ba? Uy gino tumuon ta Tinay. Ha? Asa man ta? Tulog lang. Hay sa dani Tinay. Ha? Ay, ako sabi niya kung bisita o dugay kay nakaabot. Kung ganahan mo mag-uban na mo, uban lang mo. Si Juliet, nakita nga ni Juliet. Oh, siya nag-ingon halagi anak ta sa area. Sama mo. Dali na. Dali na. Sa diretso ka ni Madam. Ala si Madam. Uy, di anak ko diri sa area, diri ra ni sa Luyong Baybayon. Grabe kay si Tinay maka-invite. Si Tinay grabe kaayo. Wagas. Invite. Nya ato sa kuno ni Madam. Uy, Tinay mo sa Tinay. Madam Hello. Idita. Hi. Ito yung okasyon ang buo. Hindi ko pagtanaw sa imong kuan. Thank you. Salam. Dagan kayong salamat. Maya-maya. Sige, sige, Madam. Muna si Madam Idita. Yes. Pag may okasyon dani sa ila, ang tibuok tagbukbuk, buhi. Oh, muna siya, oh. Wala nindot, dani Tinay, no? Sa Facebook, oh. Parang natanaw sa si Madam, di ba? Uy! Pagkaon sa dito. Oh. Uban eh kay mauna. Lagi. Wala nindot dito, guys. Oh.
nindot diri kay ngano. Kuan. Ari sa ko dani tinay. Ang atbang dani Camiguin Island. Nindot dani okay. Naay kuan. Cottage. Oh, so ara ang Camiguin Island. Unsa na siya? Balingwan. Camiguin Island lagi na. Oh, ara Camiguin. Unsa tawagan natin ay kanang duha? Kana siya waiting seed naman Waiting shed nga naglutaw. Floating cottage. Ginoo ko bright sa tina oy. Floating cottage kuno. Waiting seed ko nung naglutaw. Ali na magkauna pa. Uli na dayon mo tinay. Hoy, uli na dayon mo. Hey, balo mo si Tinay jud ang nangunay pagkuha sa akong sudan. Di humawan dayon. Si Jing Umawan, shout out. Ni Madam. Nya karon magkaon na dayon ta. Ikaw una Tinay. Ay, gikulire man ako na buwang ka. Ikaw na lang ang magkaon diya. Alam magkaon na dayon ta kay. Gutom na nya, gutom na sad. Gutom na ka Tinay. Managi ko. Ako man na kas. Humana man kaon si Tinay so kaon pa. Nangaon. Ipaghuman dani Tinay asa mo, mamauli na mo. Ay, mapit tag-vlog din. Halak ka, Maria. Nakita na ni Lot-Lot, tag-uban ni mo ni Maya-Mia. Di, gula man na ako. Bayong ka pa man. Nagana kayo nakakita, nakapuno na. Di rin eh. Hindi kami. Ito. Kabanlag na. May ano, after kayo, sa'yo ka pagkabot. Kamu, Lisberg. Kani magkot sila ngayon natawagan Ramon niya ang resulta. Ate, alas 12 naman. Uli na tra. Karna ba pa? Kaon na pa. Kuan baka nang Kuha na kuluro, patin. Kaya kita. iya. Taray ka na dito. Si Lot-Lot, nag-comment na nga at nag-uban ni mo ni Maya-Mia. Tingala lagi si Istong ba nga naunsa naman si mama ang anong Paingon na may uli. Nya si Tinay. Asa ka Tinay? Dana ka Tinay? Kaya mag-pick up ka. Uban ko sa tagbukbok. Ay asam data. Kabut-kabut pagkita kaya na ay ukma, naunsap niya. Ay sige. Miljon yun. Si Miljan ang akong kuan, ang among batchmate. Nangimbitar pod. Miljon nga. Yes. Nya asa mo ta paingon kan Tinay? Nagbukbuk na. At tagbukbok ta dito karon? Oo. Aba na sila ni Kwan, tuwa na uli At to ding tagbukbok. Merkado. Agyo pa na to merkado sila. Agpata kay agnap, ikaw pata. Wala ko na matani.